Good morning, good day, good afternoon, good evening, or maayong kadlaw ninyo dira. So okay ba kung sa orasan ninyo kita na karon ng video. But anyways guys, we are here on the 8th floor of our parking building. There is a Suzuki Auto Cebu North. Right now, available na nako. Here's the key. Big minor change of the Suzuki Vitara. Ano tanawon? So anyways guys, before we proceed, you see me wearing a mask, so we are still under pandemic, so don't forget to wear your mask. It's not to protect yourself, but it's to protect your friends, your families, or anyone else around you. So anyways, let's continue. I have here on the back the big minor change of Suzuki Vitara. So tanawa, there. So as you can see, atong i-walkthrough ha. So there you go. So muna ni siya ang big minor change Vitara with its classy accessories. So first, dili na to tanawon sa likod. So since na naman ta dinhi, so if you notice, ang iyang bumper naa na siya rear skid plate. Although naagyapon dili sa ubos ang katong reverse light sa previous model nga Vitara, kani siya naadan lang og skid plate. And then ibabaw sa nana siya rear spoilers. So dire on the side, una nimong manotice na ana siya side garnish. So di ba? So bis ang ila daw reason kuno unsa man side garnish kay para daw kuno inig open nimo anything anay mga bato-bato or mga unsa nga magbarog dire dili siya mo directly hit sa imuhang putahan. Ila na lang sang gi-chrome as to add additional beautification. And then anay-chrome ang iyang door handles, nagyapon siya transponder key or smart entry. Dere same gihapon sa previous design. Dere sad sa front medyo different na sad. Besides sa iyang grills nga pabarog ang orientation, nanay chrome lining sa paglamp. And then ang dere nga side sa kuan sa imuhang grill gi-silver nila, and then ana sila an front skid plate. So guys, nagwonder mo nganong ang mga accessories niya ba? Front skid plate, side molding, and then rear skid plate niya spoiler. Mer maging sporty lagi na ninyo. Maayo ang inyong Vitara because it is. So unlike before nga crossover SUV siya nga mura lang siya ordinary because of its front wheel drive feature. Si big minor change Vitara karon lahi na because it's not only powering the front, it's also powering the rear wheels. So karon guys, the big minor change Vitara already has this feature right here. It's the Vitara ALLGRIP. Nanglibato ng maligo. For the reason nganong nindot makay ang ALLGRIP. Basically ang ALLGRIP is the 4-wheel drive 4x4 all-wheel drive feature ni Suzuki nga nag-ila nang gi-spread out sa mga models bitaw. Although wala tanang models lisod diri sa Pilipinas, currently what we have is the Jimny, which is an ALLGRIP Pro. Kani siya, it's another ALLGRIP nga lisod sa Philippines. Sa other countries na gani ALLGRIP with wala siya mosod diri. Three kinds of ALLGRIP. Ang naana to karon si ALLGRIP Select, and then si Jimny is ALLGRIP Pro. Ako na itusi later on ang difference between the two, but to sum it up, si ALLGRIP Pro mura na siya kanang sa camera, kanang pro professional version bitaw nga ang iyang camera matagtatagsa nimo change ang settings like ang aperture, ang ISO, ang shutter speed. Inana bitaw ang flash, gigudhayag. So imong ma-adjust mo na professional mga camera. So same thing with the ALLGRIP ni Jimny. It's a 4x4 and it's using a solid axle sa front, solid axle sa back. So imo siyang matagsa-tagsa nimo function. So pwede nimo siya i-front wheel drive lang, pwede nimo siya 4x4, pwede nimo 4x4 low, pwede nimo siya i-4x4 high. Or basically, unsa imong gusto. While si ALLGRIP Select naa siya mga modes, imo na lang siyang i-select bitaw para dili na ka magtagsa-tagsa pagpangita to, but especially for people nga ganahan mo ato og areas nga medyo off-roading or na mga bato-bato or mga loose gravel. or lunok or baha, dili lunok but baha. Unya kana bitaw makubaan kay usa unsa nga mode ka kung gamiton sa. So basically dire imo na lang siyang i-select. So it comes with 4 modes. So it has auto. Ang auto is basically it's using front wheel drive. Unya when it needs additional grip kay mo flippage ang front, iyang i-function ang rear automatically. So wala kay buhaton. And then it has sport mode. Si sport mode is naka all-time 4-wheel drive na siya or naka all-wheel drive na siya. So dili lang siya your typical nga engage lang niya mupat kaligid. But iyang gi-enhance ang torque, iyang giusab ang range ug kana sa siya mo change gear. So basically sport mode na jud si Vitara. Another feature is ang snow. Snow ang term dili, pero although wala ta diri sa Pilipinas anang snow. No, yung gigamit kay para na siya sa katong mga lapos, loose gravel or basta kag muddy terrains, mo na siya nga mode imong gamiton. And then the fourth feature is the lock. So meaning dili kayo gamit imong 4x4, imong 4-wheel drive or imong all-wheel drive kung wala siya lock differential. Kay bisan pag naka power na mupat kaligid, if ever na ay usa kaligid nga walay grip sa dalan, spin out dyan natin. So dira ni gawas ang lock kay iyang kunungon or iyang breakan tong katong ligid niya ni spin out para ang power ma-deliver sa katong ligid niya na ay gunit sa floor or gunit sa condition sa road anang mga orasa. Well, explain na. Anyways guys, ato tagsa-tagsaon ang sakyanan atong duolon karon dayon. Alright? Okay, so tuloy ta sa sakyanan. So there. Basically, it still has the same functions like sa katong previous model. Ako na lang tong ibutang ang link sa katong previous dili pa ALLGRIP Vitara para makibaw mo sa katong features niya. Ang kanila ako lang isulti karon ang iyang mga features ang wala niya before. Still the same, height leveling, sa imong lingkuranan, ma-up and down nimo, reclining, leather ang sides and then suede ang middle with a diamond pattern na. Anya, dire ang mga changes. So ato ning tutukan guys ha. So unsa man ni so paglam. Yeah, this one is ESP off or ESP on, electric stabilization program. This one make sure nga si sakyanan stable permi during cornering or kana mga instant liko-liko bitaw. So naka-imagine ka nang mag-drive kanya naay nilabang imong kalitag-likay, di ba inisugod mo bawi ang sakyanan maganahan naman. So if the car detects nga medyo aggressive ang imong handling, bisan pag naka-floor ka sa throttle, iyang i-override. Iyang kuhaan gamay imong throttle bisan pag nag-pedal ka dira para mo engage ang engine brake. Nga at the same time mo apply siya brake sa sakyanan para mo decelerate siya faster. Gibutang ni siya sa katubit paiwas bitaw throttle kanang maratol ka ana, so siya na ang mo control para nimo para mo stabilize balik ang sakyanan. So this one guys is if you notice padulhog. So this is the downhill assist. So when you're on sport mode or when you're on snow mode, inig downhill nimo ani imo na siyang i-activate. Mo maintain siya speed up to 10 kilometers per hour without you stepping on the brake. So again, it's the same with the ESP, pero this one mo function siya during downhill. So para kuno ikaw as the driver focus na ka sa imong steering wheel, especially kung naabitaw ka sa lugar nga kanang medyo rough road kayo nya pang-pang ang kilid. So instead of you thinking about what's the pressure of brake nga imong gamiton, diretso na lang ka sa imong steering at the same time sa imong field of view para focus ka dito. Siya na bahala sa brake up to 10 kilometers. Tingnan na siya kang ilinit. Igano, no break siya para nimo. So right now guys, nanatas na sila. Naagyapon ang function nga imong telescopic ang steering wheel. Naagyapon ang auto climate aircon. Ang imong transmission still the same 6-speed automatic transmission. And then paddle shift. So kung ganahan ka mag-aggressive sa imong driving, go for manual ka. And then plus minus na lang ka sa transmission from 1st gear to 6th gear. Basically kana kung advanced driver na jud ka, but normally sa mga other kuan lang mga functions na to dire pwede na nimo gamiton kung kana bitong mo overtake ka. Let's say for example naka sa drive, so you're on drive and then you're cruising on siguro mga 70 to 80 kilometers and then sa kataas sa highway na ay hinay kay nga sakyanan niya. Gusto ka nga mo overtake niya dayon bitaw. So instead of waiting for the computer to down gear for you, pwede na mo siya i-manual. And then ikaw na lang mo down gear diretso sa imong pedal. At here nga imong gusto, iligtamak ni mo sa gas, diretso na dyan na siya dayon. Then plus minus na lang ka to change to higher gears or lower gears. And then nagya po ng cruise control dire, audio control switches on the steering wheel. And then mo na siya ang usas mga added features sa Suzuki. So if you notice guys, naa na siya clinometer. So naanid dire nimo ma-check ang altitude nimo ug unsa nakakataas. So again, this is for going off-roading. Iyahang temperature barometer sa humidity sa lugar, so makibaw magugkaan ni kung muuwan ba or unsa bitaw ana. So gamit ni siya for people nga ganahan og off-road. Then musulti siya sa imong roll kung unsa nagka degrees asa kaga point, so na siya compass. At the same time nasa siya pitching, so tungas baka or gadulog. So gamit kani siya if you know kanang hardcore off-roading bitaw kung asa kutob ang limit sa mong auto, so at least makontrol mo from this information na nasa screen. Na siya Android Auto. Kaning Android Auto, if you have an Android phone, you can link your phone there is a head unit, then you can access YouTube, Facebook, whatever you want dira. It's the same with Apple CarPlay. So if you have an iPhone, then malink nimo dire. So dili imong cellphone na diri sa ubos, while charge diri sa charging port. Unya gamit kayo murag dili na jud bitaw nimo hilabtan kana nakadinhik. Dili man good safe if you're driving you holding on your phone. So when you access Apple CarPlay or Android Auto, dira na sad mo maka-access sa Google Maps if you're using an Android or any sort of mapping application nga naa sa imong phone. So katong nagamit og Waze, yes, magamit na nimo dire. So ma-link up na jud nimo tanan, and it's a 10.1 inch display. And then guys, ang usa sa nausa besides atong na clinometer, it's this one kanina sa ubos. So dara ang atoang ALLGRIP select. So naa siya dinhi. So guys tanawa, so naa siya snow, naa siya sport, naa siya auto, and then naa siya lock. Diba? So currently guys nata sa auto. So kung ako siyang i-change to sport, so ma-indicate siya dire nga ALLGRIP sport, and then naka-indicate siya sa ibabaw. Can you go to snow? So it goes to snow, and then lock, and it's ALLGRIP lock. And then if you wanna go back, then there's auto. Diba? So nindot na kayo push of a button. Unlike the Jimny nga imo jung manualon ang iyahang transfer case to 4x4 high then 4x4 low, and as dagan gyud kag effort button na to. Well, this one mag-select na lang ka, and then you let the car do the changes for you. Mas user-friendly kunuha yung sa mga cellphones or sa mga gadgets na to. Ko lang yung ganahan niya is ang kano lang yung downhill assist, and also nanasad siya uphill assist. So if bisag unsa pa ka degrees ang incline sa sakyanan, when you let go of the brakes, if when you're on drive mode, di dyan siya muatras. Kay sa mga karaang automatics manggod, ang gamiton niya para na siya hill hold is ang transmission. Musaka gamay ang RPM para ma-hold siya na. But this one, it's using the brakes. So naganindot kung gigamit niya ang brakes, kay mas pugong jud nya si makina, dili na stress. So by the time you step on the gas nga mo create na siya forward momentum, that's the time yung buhian ang brake para magpadayon na kag forward. Simple na nandiyo kay dadun. So the question is, why will I buy a Vitara ALLGRIP and not the Vitara previous model nga front wheel drive or any crossovers nga nasa market karon? Well, when you buy a crossover manggod, when you buy a crossover, nakaninugod crossover, it's because there it's a two kinds of categories nga magipalit. Si Vitara is a SUV and a sedan merged together. Muna siya karon. So from the inside mura kagada og auto, but on the outside ang iyang suspension, ang iyang gidakon sa ligid, ang iyang power is an SUV. Other brands offering the same sedan and SUV nga units nga crossover, pero ha, two-wheel drive ra. Kung mingon magugag SUV, it's a sport utility vehicle. Unya kung moagi nakaglapok-lapok or mga tungas-tungas, any two-wheel drive vehicles di man guna sila capable ana. So let's say for example, urban lang ha. Ang entrance sa inyong balay or entrance sa inyong office or sa basement parking medyo mutungas. If ever basa ang dalan or ang kanang ramp or sa ang road conditions ana niya basa kay gauwan gikan. Normal scenario ra ni ha. Iniksaka ni mo ana kung front wheel drive ra ka, ang ligid niya katong less gatamak sa dalan mo slip dito. So tanang power nga imong gihatag sa engine adto jud sa ligid nga medyo ni lift gamay kay wala man to siya grip sa dalan. So mahog siya di gyapon katangas. Kung rear wheel drive sa ka, by the time nga musaka na sad ang likod, di na sad siya kagunit sa dalan, mo spin out jud na siya. Basically makita na ninyo sa mga multi-cab itong mga gi diri niya musaka og kanang gamay nga ramp or even the sidewalk mo slippage siya. So if you have a sport utility vehicle, kinahanglan capable siya to any road conditions. So kung baha, kung front wheel drive lang ka, muhata or rear wheel drive lang ka, muhata na ginaglutaw ang lubot. Di na dyan naka-forward yung mga auto. While this one, it tanang ligid ni make sure na makapa-forward nimo. If ever na ay slippage or na ay usa ka ligid nga mo lift, na siya lock mode. Pwede radyo to niya hunungon at the same time ang katong mga ligid nga nagtamak mo iyang ipa-forward. So wala na reason nga nganong dili kalusot si Vitara sa mga adtuan ninyo nga places. While the rest of the cars nga nag-offer sila o crossover nga naka front wheel drive or rear wheel drive, di na dyan sila kalusot. So kumingon kag adventure at the same time luxury, at the same time kanang ma-enjoy nimo ang mga places. When you buy a crossover, it's the Vitara. The Vitara can answer that for you. So Jimny is designed for fun. This one is designed for your daily use. Ano nito, okay? You feel the luxury. Tanawa ko na. You feel the luxury. Purang-puranan, leather, suede, ang tunga. Napakaimuhang sunroof. Diba? Oh? Ito nang gamiton din. So napakaimuhang sunroof kunya kaning naa jud bitaw kay essence of imuhang pride ba. Mahal man na siya compared sa uban. Yes, mahal tuod pero it's the car magud nga makaingon ka nga I have a very capable car. Imuha asar na kutob atol na parkings gawas ba kay dili nakasud diri. Amazing car, amazing vehicle. Naa jud niya tanan. Believe kay ko ani niya. So mo na siya guys. Ako lang gi-explain ninyo ang kaning iyahang ALLGRIP niya. Ang mga other features ani niya please na lang ko check sa description. Ako tong i-post ang link sa previous model Vitara. Nag-blur ang eyeglass sa aircon kabugnaw. So anyways guys, yeah, that right there is the ALLGRIP Vitara. So nakanindot jud niya is fully capable vehicle na siya compared sa mga crossovers nga gi-offer karon sa market. So if ever ganahan mo test drive niya, i-feel mo ang difference between auto and sport mode nga makaingon ka gamay ra ang kan mismo kana bitaw ani siya guys based on our experience. Like sa akong Autocentrale lamang kita sa drive kay gusto mi makaibaw unsa ang sport mode ug unsa ang auto mode in terms of torque difference. So gastadi among pedal let's say mga 1/4 or close to sobra gamay sa 1/4 nga kuan tamak sa gasolinador naka-auto siya. Among gi-sport mode ni saka ang RPM ni hunat ang tuwa na mo usba ang pedal. So nakayon ko bang love believe ba naa jud siya gamay naa jud siya increase of power at the same time increase of torque even ang throttle percentage nga imong gihatag na change pod. So naa jud siya ni aggressive na siya maayo karon. So guys if ever ganahan jud mo makafeel sa akong gisulti karon, just feel free to contact me. Akong number nasa description. Anya, ba dito mag-test drive sa ALLGRIP Vitara. Wala din na problema. And if ever you're interested to buy the Vitara as well or any of our Suzuki brands, Suzuki models, don't hesitate to contact me. Guys, at least makatabang mo na ako. At the same time, I'm giving this to you as to help you out with the cars that you need. So, there you go. The ALLGRIP Vitara. Thank you so much for watching, and then again guys, stay safe, wear your mask, and yeah, enjoy the rest of the day. Bye, thank you.